Hello mga brad, kumusta? Welcome back sa atong YouTube channel. Hinaot nga okay lang mo din ha karon. Nata karon sa layo nga lugar no. And padayon atong mga guitar lessons. Siguro nakita ninyo nga puro na ni guitar lessons sa atong channel. Mukha na atong mission karon no. Para sa mga labi na sa mga nagsugod og mga guitar og mga intermediate guitar players nga ganahan mo advance. Then dirita no kay nagtuo ko nga mas importante ang natay theory kumpara sa magsigira tag tan-aw no nga magtukar and wala tay idea o say background behind sa tukar. And since niagi po tag pagka mag tutudlo gamay sa eskwelahan, so napatay idea no nga ang best way is kanang methodical no kanang learning. So dapat na lagi siya proseso nga agian, dili lang nga diretso ta ganahan ta nga ani nga agahan ko ani nga gitarista. Gusto ko nga papareho ani nga gitarista, so it takes a process to nga para mahibaw ta na tanan sa mga gitukar. So padayon ta no sa atong guitar lessons. Ang atong guitar lesson karon is about cage system. So mo kani ang mga usa sa mga pinakasikat nga sistema nga gigamit no sa mga guitar lessons or bisag sa mga players na no nga actual nga ginagamit nila sa ilahang mga tukar, ang cage system. By the way, shout out at the end of the video, shout out sa mga brad na to diha. Kumusta mo diha? Pagawas na to no. Muna itong nandan karon at the end of the video, magbutang tag mga shoutouts. So base sa atong mga nakita ng mga comments on previous videos, mo ka na atong shoutouts. So tingog ba na itong gitar no? Ana na. So padayon sa itong lessons, cage system is like a map no. Mo kani marag mapa sa gitara. So specialized na siya sa guitar. Kung analogy no pareha tag mapa nga ganahan ta moabot from this point to point A to point B. Natay agian dili ta maka shortcut no. Pwede man ta mo shortcut, pero what if ganahan jud ka nga manang imong tukar is continuous, so smooth imong tukar, so wagi ka og mga patterns. So mo ni ang cage system, diri gamit ang cage system no. So gamit po ni siya sa chords, dili ra siya sa scales, sa chords gamit po ng cage system. So lima ni siya ka patterns no. So manang cage kay managingon nga C, A, so apple, A, then G as in goat, E and eagle, and D as in dog. So mo na siya. So derive ang cage system sa ana nga mga pattern no. C chord, A chord, G chord, E chord, and D chord. So ana mo din ang cage. So gero pud ko nakakuan na sa una, pangutana sa cage man ni. So mo din na iyahang na-derive siya diha nga mga patterns sa chords. So to start with, akong tagamon ako chord kani kay bawo na kita ni nga chord na no. So this is the C chord. So ang cage system po is maka tabang na to nga mo map sa kung magamit ang arpeggio or scale patterns. So balik sa C, so sa may nag-compose sa C chord, C, E, G, so
man na siya. Tulo ra man na ka note C. So magbalik-balik ra na no from the top kaning uban mo gamit og C chord tangan nila og G diri sa 6 string. Sa dako nga 6 string pinakibabaw, then C nga root note sa 5th string, 3rd fret, then diha. So inversion ni siya sa C, uban mo gamit ani. Pero kasagaran gyud the most common is the C chord nga kani atong nanda no. So the top note, top nga note is the E note. So mo ni siya ang first mo ni siya ang original form sa C na to, dili ang inverted form. So sa cage system mo na siya kinaunahan ang C form. Then sa may sunod nga form ang A form. So unsa man nato pagkuha ang A form sa C. So mo na ni ma-apply na atong i-assume nga atong knot kaning knot no, mo ni knot sa guitar atong i-move og duha. So mo na ang gitawag nga C in the A form no. So kompleto na ta no sa from dili pa kompleto. C nga form sa chord nga C. Although by the way ko ano no, movable na siya. So ma-apply gyapon ni sa D na ato ra nang ikon. So diri ra ko sa C kay may pinakasayon nga example. So C nga form mo yung pinaka first form sa cage is sa C. So ang A form is kani. So mga sa bago pa mo gitara na maglisod aning lugpit, pero lang padayon lang makuha ra ning lugpit nga motingog. Ang goal na tan is motingog tanan. Then sa may sunod na sa cage ang G. So sa may G form sa C. So if natay capo or capo, butang na to dire sa 5th fret. Then ana no. So murag forma siya G, pero ang iyahang knot gibalhin nato sa let's assume butangan ni capo dire or capo. So pagbasa na capo man na sa in English no. So dire sa 5th fret ang capo. So magporma ko G dire nga chord nga pareho sa G dire, butang nako dire. Then sa may sunod na to E form sa C. So ang E form sa C is ato gyapong i-assume nga nay capo dire, then na ay E ang forma no. Ngani man ang forma sa E na to nga chord no. Kung pinaka basic nga E ngani ang forma. So ibalhin nato na dire sa sugod sa 9th fret, then E man ni forma. Then let's assume nga gikapo na to ning 8th fret. Then sa may sunod na to cage man na. So C, A, G, E form na to. E form na ni. Then the D form. So let's assume nga ang capo or capo gibalhin sa 10th fret. Then mana siya. So ang D ang forma no, murag D mo ni D na to nga chord, familiar mo ginawa ning D. So gibalhin na to ang D dinhi sa 12th fret. Then let's assume nga ang capo na dinhi. So kompleto na tong cage system kung sa C chord lang to siya. So sukuyan po na to og lain nga chord. So may lain nga chord. So may sunod na ato na lang sunodon ang cage. A chord. So A. So A chord is sama na ikaduha man na siya sa cage no. So pero tanang chord ni ma-apply no.
pero ako lang gisunod lang sa cage para sayon ra. So sa sunod sa C is A chord. So A form na siya daan, no? Mo nagibasihan na to A form. Then sa may sunod sa A, dili ito mabalik sa C, mudong sa top from left to right. So sa may sunod sa A form is the G form. So sa may G form sa chord nga A or apple, A as in apple. So mo no, let's assume nga kay mamantaan ni. So sa mga bago lang mapasara ni. So the next nga unsa may G form sa A chord. So dili din mo. So ang A form, let's assume nga naay kapo sa second fret. So unsa forma niya, magama kog kitahay G man din ako, no? Kung katong G na to nga nandan, i-move na to ang root note niya is kani man mo ni ang A ang root note. So magama kog G din G ang forma, pero akong i-assume nga naay kapo diri. So sa may sunod sa G sa cage system, E form. So sa may E form sa A. So E form, move na ko dire, then butang na ko ang kapo na ko kunuhay dire. So akong gilupitan dire. Then sa may sunod sa E form is the D form. So the D form is butang na ko ang kapo dire. Wala nila sa assume lang ni nanay kapo. Then nanay D ang forma dire kay cage man tano. So D ang forma. Then unsa may sunod sa D, mobalik ta sa C form kay sa A man tagasugod, apple man tagasugod. So So akong ibutang ang kapo nako dire kunuhay sa 10th fret. Then ang C akong forma. Ayan ano. So kini siya mo lang ni ang entrada sa atong cage system, no. Chord sa tao na. So chord sa tao na. Then kung di ninyo kayo maklaro, tangan na natong diagram, no, sa video na ni diagram para masunod. So akong ibalik, ang cage system is kuha na siya mapa, equal to mapa na, no, sa atong fretboard. Kung gusto ka moabot from diring portion to guitar to padong diri sa 12 or so on, may mga pattern. Kanang cage usa na sa mga sistema nga gigamit. So balik ta, for example, G chord. So akong i-cage system. So pinaka basic na to nga G is kani man tong makita, no. Pinaka basic na to nga G. Itong G. Klaro ba ko? Klaro na. Ito klarohon. Mas klaro na ni. So sa cage system, ikapila ang G, ikatulo. So G form. Sa may sunod sa G nga sa cage, E form. So C-A-G-E. E form, sa may E form nga G is kani. So E nga chord atong ibalhin dire, atong ikapo. So G. So sunod na pod is sa may sunod nga form, the D form. So the D form of G is kanino. So
sa may sunod, C form sa G. C form sa G is kani. Oh, lubog gamay na. So sunod sa may sunod sa C. C form sa sunod sa C form is the A form. So ang A form sa G is kanino starting with the 10th fret. Then diri na tulo ani. Ano na lang tulo para klaro. So tulo. Ay, muhanap gamay. Na. So mora na ang atong technique ani is pwede kung bago pa gid kay mo guitar nga di pa ta familiar sa mga chords diri dapit diri ra nga open chords atong na hibaw-an. Ang kanang technique is matanaw mo chord chart, tanaw mo sa Google or ngita mo chord chart nga papel. So tanaw mo say form sa G, say mga forms sa A chord, say mga forms sa C chord. Then kung intermediate player na ta, ang atong goal ani is ang dagan na sa fretboard, no. So from E form sa sunod ani, D form na sunod ani sa G. Sunod ani hantod moabot mo dire. So dili ta maglisod, no, kay masunod na to ang cage system man. So for example, intermediate player ka, so tigana nimo sa G dinhi. Unsa may sunod nga G ani? So sa E form man ni. So sunod nga G nga E form sa cage, kung cage system atong awaton is D form lagi sunod na. So ang pinakaduol ana is ang G nga D form. Then sa may sunod sa D, mobalik na bot sa C. So muna mag-connect na siya, no. Mag-connect nga kuan ma-apply na to og mag-arpeggio ta or mag-scale ta pohon. So mag-connect ra ang chords from A to B, from point A to B. So dili ka maglisod nga oy saan tay sunod ato. So G mangita pa ka saan to, ay D form na sunod na, sunod C form na sunod na, kung sunod sa C form A form na. So nga na ra ka simple ang cage system, no. Nilubog na tong camera na balita na. So sa chords, muna yung pinaka-basic na application sa cage system. Next nga application is pentatonic scales, or sugod lang ta, pentatonic scale. Actually tanang scale, no, ma-apply ang cage system. Tanang major scale or minor scale. Pero ang pinaka-duol nga magamit gid siya is the pentatonic scale. So nag-practice naman tag pentatonic, no, muna yung una na tong scale siguro na hibaw-an. So unsa may way nga mo from diri G pentatonic mubalhin ko diri nga dili nga maputol akong scale. So muna ma-apply na to ang cage system nga atong i-box siya. For example, C pentatonic. So magsugod ko diri sa C nga chord nga pinaka-basic na to. So sa may notes ani involved. Pentatonic is 5 naman. So from the C na to nga basic chord, tulo ka note, dugangan na to og duha. Kay duha 5 man ang pentatonic. From C E G butangan na to og C D E G A nya. Balik sa C na ni. Octave na ni siya. So C D E G A muna 5. Ngayon na to. Open G. So muna ang C pentatonic scale.
in the C form sa start sa tong cage. Sige, pila to ang 6 string. So may buhaton ako in the A form na pud ko kay cage man hong gisunod. So may forma sa C nga in the A form no. So kani mao ni ato nandan na to nga C na. Nga gawas ani mo ni atong ikaduha nga C no ang lugpit o kaning tulo ka tudlo dire nga mag-form og A chord. Marag A ani no. Pero gi-move lang siya nahimo na siya nga ni. So from ani nga chord maka-derive na pud tag pentatonic scale. So kung hinayon. So be sure nga standard ang tuning sa inyong guitar para makasunod mo ani nga patterns parehag tingog sa inyong guitar pod. So muna ang pinaka string nga first. Before ko makalimot. So from the C in the A form nakahimo tag pentatonic no. 5 ka note nga scale. Kung hinayon. Then gisunod ba tag cage system unsa may sunod sa A form. The next form is the G form. So unsa may G form sa C. So dire no sa 8th fret ang atong forma. So ngani ang forma na to di ba? So magporma tag G din pero ang let's assume nga atong knot kani siya kaning knot na adire gibutang sa 5th fret. So magama na pud ko og pattern nga kuan pentatonic nga derived gikan ani. So sa may pattern so mo ni atong nahibaw-an nga pinaka basic nga pentatonic no. Pinaka common nga pentatonic. Dili pinaka basic, pinaka common mo ni atong nahibaw-an. Kung line nga perspective is A minor pentatonic na siya. Kung sa C nga key no. So kung hinayon pag yun. So namta sa C chord, C major scale or C chord nga family. Nako sa C in the form of G no chord. So murag forma siya G pero C ni siya. Mo nang na-derive nako akong pentatonic diri. Then unsa may sunod sa G? Sunod sa G sa cage is E no. So unsa may E form nga C nga chord. So sa kung tanaw man sa inyong chord chart kani siya. Let's assume gyapon nga natay not dire or kapo, kapo.
then E ang porma sa atong kuan. Parag porma E no, E nga chord. So butang na to dire cap na so dili na po nato ma-derive atong sunod nga pentatonic scale. C pentatonic scale. Ayan ako balik na, slow mo. So C pentatonic scale na derive siya in the form of kaning C in the form of E. So C nga marag porma og E no. Diri sa man 8th fret gasugod. So sa cage system, so may sunod sa cage, so may sunod sa E, D. So ang forma sa C in the form of D is kini. No? Mura siya form of D pero naa siya sa 12th fret. So ato na pong i-assume nga naikapo dire para maporma na po nato ni atong pentatonic in the form of kanang D no, pero C nga nga chord. So gi-appeal na ko ang 6th string although dili ni mo yang root, pero appeal gyud pa ni siya sa notes nga nag-compose sa C pentatonic. So this is the D note, 10th fret, 6th string. Wala to gamay. Pero na. Tanaw na lang pattern no sa screen. Root. So ito ibalik na yun. So muna siya no, ang nakompleto na to ang cage system sa C nga chord. So what if mobalhin ko og G nga chord. So suyan ako. So sundon gyud ako ang cage system. So asa man nagisugod sa tunga-tunga na no. So cage system is usa man nag-compose sa G nga chord. G, B, D. Dugangan ako kuan duha para ma-pentatonic siya. So ang GBD gidugangan ako og A, then E, so may sakto na ni, sakto na din eh. So gidugangan ako og duha ka note, G, ang mo ni ang original nga note no, G, B, D. So gidugangan ako og A and E. So pentatonic na siya. Oh. So muna ang first sa atong G chord kay diri man G4 man siya.
So himuon ako nga sumpayan ako sa may sunod sa G form. Sa cage system is the E form. So kani. So assume gyud ako na not dire, then dire gid kupitan ako, then E ang forma nino. E nga chord. So unsa may pentatonic ma-derive nako ani nga note ang chord nga form, chord form. Katong ganina is so kito na kompleto na to ang cage system sa C chord. So what if mo balhin ko og line chord? So ano ito sa G, no? Itong imong example ang G. So G form mo na siya ang pinaka basic. Matong na G nga nibo ano nga abre ang uban nga strings. So original notes sa G chord is G, B, and D. Tuluran na nga notes na compose sa G chord. So imo na kung pentatonic, dugangan ako duha. Para may mo siyang pentatonic. Sa may pentatonic na G, G, B, D, then dugangan ako og E. Dugangan ako og A and D. Apple o dog, A and D. So na ako pentatonic. So muna yung una na ko nga pattern kung hinayon. Na-derive ni siya sa G nga first form, no? Pinaka-simple katong open. So una ko sa open E string, so daghan siya og open strings. Then the next sa cage na to is susunod sa G, E form. So sa may E form sa G nga chord kani marag E ang forma, no? Eagle. So E, then G form. So yan yung forma. Assume po na to na capo or na kamot diri nga bar mo G bar chord. So sa may atong pentatonic makuha ni pattern, makuha ni nga form. So kani so akong hinhinayon. Nayan pagin ako. Then sa may sunod sa E form, D form, no? Key-cage man ta. So sa may D form sa G kani. So butangan gyud ko na to og lupit dire para kuan maporma ang atong box, no? Atong pattern. So sa may makuha nako nga pattern ikan ani. So nahagyapon. Tabok na ko sa pickup box. So actually diri ra gyud to taman. So
sa may sunod nga pattern sa D mobalik ta sa C. So C form sa chord nga G. So mura kag C no, pero gibutangan ako og kupit ani. So yung dagway kabantay ka mura og C. Pero diri na siya 10th fret. So mura siya C ang forma. Pero G gina siya. So sa may makuha po na tong pattern ani. Sa kong hinayon. Inga na ang iyahang pattern nga makuha na to sa C form. So sa may form nga sunod ani sa C sa cage man ta, so A no, A form sa G, sa may A form sa G. So ingani no, so ang chord na to is ingani dagway. So sa may pattern na to makuha ni kani nga G nga warag forma og A, so naa gyapon pentatonic. Dire. So sa man ni hinayon na to. Mas pasra dito. So say G in the form of A, you know. So may sunod sa cage na to. Sa A, C, A, G in the form of A din eh. So tipiyate ko. G in the form of A. So may sunod nga form sa cage, A man. So G na balik. So may G balik kani. So mubabol din no, tama na diha. So mubalik-balik na to tong cage. So kani so may makuha na to aning pattern. So kani sayo na ni kato niya tong nahibawan nga pinaka-common nga pentatonic. So magbalik-balik na. Sundon lagi na to ang C cage bitaw, cage di ko kibaw sa language day. C A G E D. So mo na siya nga mga pattern sa chords nga dapat na tong masundan. So ato pag ini-explain no sa sunod na tong mga videos ang cage system. Although pa kay nato ma-explain karon, so hopefully ma-explain na to in depth natong i-review sunod nga video ani. Kabantay man ni sa uban nga panpod nga lessons nila ni cage system. Gamit kini siya, dili ra siya sa chords, scales, arpeggio pwede. So for example, mag-jam ko diri og mag-practice ata. Unsaon na to pag-practice ni siya nga smooth atong tukar. So mag-practice ni siya is about kuan ni siya kanang ang about ani is mag-move ka from one box to another, pwede ni mo tapo-tapoon. So for example, G. So pila man ka box akong nagian, tulo. Upat.
box then na 5. So nga na ra no. So itabok-tabok ra nimo imong mga skill. So imo sa praktison una ang basic nga katong box no. Diri na pod katong na pong katong G nga E form, katong G nga D form, G nga E form, then G nga sunod na D form. Di masugutan from G nga katong standard nga G open, then G nga E form, then G nga D form, then balik sa C nga G nga C form. So may G nga C form. Masakto ba ko? G nga D form, then G nga C form. G nga C form. Then ang susunod sa G nga C form, G nga A form. Then sunod sa G nga A form, balik sa G nga standard form. So kada form ani na corresponding nga pentatonic nga scale nga forma pod. So ingana ra siya no, ingana ra ang strategy para ma-master na to ang fretboard. And one thing is dapat familiar ninyo ang mga notes sa fretboard. Dili gid ingon nga kanang memorize kini mo kadadagan, pero once matuplok kag usa kabaw na kag usa nga note G kani A ni B C, so dili na ka makuha no. Usa po na sa essential no nga mahibaw-an na usa nga notes ning nasa fretboard para makuha ning ideas sa cage system. Dili necessarily nga ma-memorize nimo da CBAG ana. So wala lang, one note lang ma-memorize nimo, ma-name nimo, kinatuplok nimo. So kani D, kani G, kani C, kani D, kani D, kani B, kani C, kani A, kani G. So yan na no, simple ra kayo. Usuway tag mubo nga jamming, din atong ibalin-balin niya. Pentatonic lang tanan, wala lang scale no involved. Suway ta atong suwayan ang sa man A backing track A man ni. So A pentatonic, suwayan na to. Suwayan na to kung saan ni ka tawag na, saan ni ka effective atong balin-balin og box. So daw ka box gikan sa standard. So ito na gisagulan lang ako mga bend or slide kay mamana tong more articulations para ma-improve ang car, pero basically mga pentatonic scale nito in line nga boxes. So ingana ra no. So kung mangutana mo unsa sunod sa pentatonic scale, amo ni ang sunod nga lesson nga dapat natong usa sa mga sunod mga lesson nga dapat natong mahibaw-an ang different patterns of the pentatonic scale. So or the cage system, kung i-apply ninyo ang cage system para bisag asa sa board daghan mo makuan familiar na mo sagasa na dong ang kamot amo ni diri ni dapita A form ni or G form ni or E form. So yan na siya. So hopefully natay na kuha ka ra no, and mupadayon tani atong cage system sa video. Shout out shortly. God bless and have a great day.